Good day, people! Our today's video is about pork or karning baboy. Ang binuhing baboy nagikan sa Eurasian wild boar or Sus scrofa. Ang karni sa baboy maoy tinubdan sa zinc, selenium, vitamins B12 ug B6 nga makatabang sa immune system nga mugana sa normal. Kini usab maayo nga tinubdan sa niacin, riboflavin nga makatabang sa pagkunhod sa kakapoy ug panakit sa kalawasan. Ang hingpit nga naluto nga karni sa baboy nga gikaon sa kasarangan makahatag og piho nga mga benepisyo kung idugang sa pagkaon. Ang bacon ug uban pang mga fatty nga hiwa taas kaayo og saturated fat ug cholesterol nga mahimong makabara sa mga artery ug dili alang sa adlaw-adlaw nga pagkaon. Ang mga himsog nga parte sa baboy mao ang unod sa tenderloin, loin chops ug sirloin roast. Ang kalusugan ay kayamanan. Daghang salamat.